What's up mga okurist? Magluluto tag murag Hainanese chicken rice. Murag Hainanese chicken rice ang ato ang buhaton karon simply because naglungag ta gamit ang chicken stock nga ginagamit sad kung magluto kag Hainanese chicken. Ang kalainan lang sa atong gibuhat karon is nagbutang sad ta og carrots, cabbage o white onion sa ato ang kanon or sa tong nilungag. And then what makes it, asa man day ang chicken day, ay asang chicken aning Hainanese chicken rice. Ang chicken ani is kaning chicken meatballs nga atong ibutang. So instead of using kanang chicken thigh or different parts sa manok itself, kaning chicken meatballs ang atong gigamit. So mao ni siya murag Hainanese chicken rice ang atong panihapon karon. After na to, ibutang ang ato ang chicken meatballs. Ato dayon na siyang i-mix-mix gamay, tansyahon ang kadaghanon sa chicken stock, and then i-adjust na to kung kulang pa, and then ibutang dayon na to ang fish sauce and then pepper. Kaning pepper, wala ni siya sa chicken Hainanese chicken rice. So ako'y lagbuot-buot lang ani. And then after 45 minutes, ready na nato siyang i-plate. First, ato sang tanggalo ng ato ang chicken meatballs kay ato na siyang i-plaster later sa ato ang plato nga naay cucumber. And then, i-mix-mix nato ang ato ang tawagan ni nilungag nga kanon. Again, na siya carrots, cabbage, white onion, and then chicken stock. Tapos, gibutngan dahil nato directly sa atong homemade chili oil. Mix-mix na siya every now and then. And then, ready na ta mag-plate sa atong actual jud nga plato. Actual nga plato? Ano daw? Then, for design, garnishing purposes, atong gibutngan og omelette or egg, gipritong omelette, slide and ready na siyang i-flex. Itadakimasu minasan. Of course, ato na siyang i-flex part 2.